lambay. Kabalo mo sa gibuhat niya, kay ganahan lagi kog lambay. Ni adto pa siya dito sa giwanon. Nisakay pa gyud siya og motor kay haron makapangita og lambay nga tambo. Nagkisi-kisi siya kay hapit ng misa, giluto niya ang lambay, human sa misa giserve, Father, imong paborito, lambay. Unya sa may buhaton niya nako. Mingon ko, di ba na ako paborito? Uy, dili ko ganahan, ana. Kahang bugiro, Roy, no? Kung sa kay bation ni mo kung ikaw mo inangandang. Pari ay yate, pari ani. Arte kayo, di mo kao. Kinsa labaw sa tanan ang inyong gihigugma. Di nagtinuod nga atong gihigugma nga gipitik sa atong kasing-kasing. Ha? Lain-lain magyud nagtubag ana. Pamilya. Anak. Bana. Silingan. Kaaway. Ha? Nindot na siya nga mga tubag. No, lain-lain ta og tubag kung mahigo na tag gugma. Kung mahigugma ganita, labi na sa atong pinangga kaayo, unsa may atong buhaton? Unsa may mga sintomas nga nahigugma ka? Sintomas gyud na murag sakit. Kung nahigugma ka unsay timailhan? Mga niagig batanon, nangagi magyud mo mga pagkabatanon unsay imong gibati sa imong kasing-kasing kung nahigugma ka? Ay kung ingnawa mo kaagi ana. Ha? Di ma-explain kalisuda na lisod explain. Ayo na lagi explain. Gikilig. Oh na dito no. Naay gikilig. Unsa man nagkilig? Kilig. Ana? Unsa man na siya? Magkirig. Ana din ang mahigugma, magkirig-kirig. Aside sa pagkakilig nimo, unsa pa man? Ha? Di katulog, di katsog. Magsigi ka og ngisi nga maghangad sa imong atok. Kung siya nga imong gihigugma, di ba? Imo magyud siyang imong pangitaag paagi nga makaila ka o makabalo ka kung unsa iyahang mga gusto. Di ba? Ay, ganahan day siya ani. Karon, hatagan ko gyud ka sa imong gusto. Di ba? Kung unsay mga likes and dislikes sa usa ka tawo nga imong gihigugma, imo nang ipasubay aron ikaw magustuhan sab niya. Sakto dili? Unsa pa man? Kasi napa ko'y nalimtan. Ha? Kung kinahanglan, no? Kung bisag dili ka gusto, or naay mga butang or kinaiya nga murag dili ka ganahan ana sa iyang batasan. Pero kay nahigugma man ka, imo gyung sundon. Imo gihapong i-adapt kay nahigugma man lagi kaniya. Diba? Nga batanon dire. Mao jud di ba? Kikikilig lagi ka. Pinaana gid ay mo kurog-kurog. Pero mga igsuon, ang atong ebanghelyo nagisgot kabahin sa gugma, sakripisyo, commitment. Kung pangutana kaganiha, unsa o kinsa kaha ang labaw nga nagpatung sa imong kasing-kasing o naa sa sulod sa imong kasing-kasing nga imong masulti karon nga imong gihigog malabaw sa tanan. Balik ta, pamilya, bana, asawa, anak, silingan, kaaway, yes, dili na sayop. Ha? Dili na sayop. That is a true experience, our real experience sa kalibutan. Pero ang atong ebanghelyo karon nagpahimangno nga do na kitay priority of love. Labaw sa tanan ato higugmaon ang Ginoo. Gusto niya no ang ato ang paghigugma og atong paghatag og debosyon kaniya lamang labaw sa tanan mo sa tanan klase nga mga relasyon nga naa nato diri sa kinabuhi. Kitang tanan gimugna man sa gugma pinaagi niya.
Busa ato isinati nga ang Dios labaw sa tanan nahigugma nato mao nang dia kita sa kalibutan. Pero pag abot nato diri sa kalibutan, mura matag nasilaw sa kadaghanan, nasilaw sa tanan nga mga butang nga iyang gibuhat, nasilaw bisan manggani sa mga maayong pakigrelasyon ngadto sa uban. Sama pananglit again no sa ato ang pamilya, sa atong banay, sa inyong parish, mag-asawa, bana asawa, mga anak. Kini grasya sa Dios. Pero gusto niya nga klarohon nato ang atong paghigugma mas mulabaw unta siya. No, there's a precedence of love nga mag-una unta kang Kristo ay iha sa atong mga suod, sa atong duol, sa atong kasing-kasing ang atong pamilya. Kaya nga naman, mao man na ang katumanan sa atong Ginoo.